Okay guys, mao to niyang supplier no nga gikan sa Bukidnon na ani diri sila sa Lipata ferryboat. Nakapila ni sila kay sakay ni sila barge padung sa Cebu. Ana sila mo dunggo sa kuan sa Liloan, Southern Leyte. Kung pag-abot sa Liloan, kuan na pud ni sila mo tracking na pud ni sila sakay na pud ni barge dito sa Hilongos Leyte padung na Cebu. Gikan pa ni sila Bukidnon to guys. Igo lang daw ni sila nagaabot diha kay maoy pagka-landslide dito sa agianan 6 lanes gyud. Maoy gyud pagkahagsak. Oh, mga karga nila ni kay mga prutas, na mga saging lakatan, mga apple, pineapple. Supplier ni sila sa Metro o sa kuan sa Colonid Cebu. Ang uban ani sa Maasin, Dalhon. Diri sila sa Lipata ron nagkuan sila naghulat sila og naay modunggo nga kuan birds kay maoy lang sakyan. Og mao to guys, salamat sa pagtan-aw.